May upload. Wala kamera imo. Hindi lang. Ang tuning ako ay naunsan na akong avocado, saging, pili, kani, ala. Paglaga ang pag tumatalo pyramid. Unya maglaga ka din sa abana. Nangag pili, milon na kaon. Di man ko kakaan na pili kay gahi man. Karon magkuha ulit sa tubay sa dalan. Diyo din tapay nga nito itong daan nga di. Labaday, balay, baduday. Kay, ay. Naman di adana rama ditong lubi. Aha. Ay, maglabang. Mag-arpa, maglubi di. Lakto dita. Di lang lubi dalan. Di ba rin larag? Ha? Di ba larag? Di yun ang kung Bili lang itong mga buhi. Para mga laya-laya. Salbar ba yung baboy sa kalisod? Ipali. Ano? Dili gitugsok gina. Kaya may 5 kilo niya. Ala ginuo ko dako oy. Nasalamat ikayong kau mo pag sa uno pa na pa kuan sud. Ay na may TV kayo. TV to kan TV. Ato kan pa. Di na ka makakuha. Ha imo. Ayaw na ha. Pakuha na Joy. Atag daga ni Joy da. Yatay nalagam. Oy, manlaag mi diri ugma ba? Ugma na may manlaag. Manlaag ra mi ugma dani. Ay naman di makalingaw. Dato na ay milon, dako kaayo milon. Na ay manok da lagi hilain ng bukid bangayo rag manok ah. Pagkalakaw-lakaw ta kay naya to kabiit. Nay kabiits. To apa na pay lubi la blessing tanan ho daghan kay. Anay akong manok tik-tik. Kuan na ning kuan. Makaya pa nimo isa isun. Lakaw sa kabukiran apil manok ah. Bit-bit. So si Paul ang naghatag din dani no. Apil sa milon. Manguha na pod tagkan ding kahapon no. Me. Bago nag-anak ang kanding. Padi di. Wa pa man nakuha yung pusod ba? Lakaw na dito lakaw. Ah. Nya ikaw. Samang ka. Uy. Sinira. Ale. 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 Woy. Ale. Ale. A few moments later. Yang naggulay ta so nagbutang tag-ahos unya di ay atong gigulay is kuan kini ang watermelon o di ba? Ang watermelon ang unod makaon, ang panit po niya magulay. So amo din ning gitistingan di ay no.
O kaingon sila kay makaon man daw ni ang magulay ang panit sa milon. So ako na din ang gimikos-mikos pagka magmikos-mikos na gitakloban na siya no. Gitimplahan sa na siya daan. Gigisara man na siya. Unya dili day na nimo butangan siya og tubig kay magtubig siya. Dili siya pareha sa upo nga butubig ka nimo. Kana siya is matubig ra na siya sa iya. So di ay ang kanidang milon guys is magkuan ra day ni kanang magtubig siya sa iya. So atong timplahan na rin asin, bechin, impas na day na nya mo testing dito sa milon pag kan og lami ba lami di kayo ang melon. Ang kaon sa bilang ngunod. Ang unod makaon unya ang panit maoy utanon. Na dili na siya kinahanglan di na pareha sa upo na kinahanglan pa siya og kana ang tubig di na siya kinahanglan. Kaunling. Kaon kaling? Ya. Alam, ito ala. Ito niya kaya. Ala. Ano ko video? Joy. What eh? Pagdali na ang duk dia. Bidak-bidak. Yan to. Kang Kani Jana, ani kay Gia. Dako na to yada. Sila ra dito sa bata niya yang. Lami be milon be. Jadi wak kalabot. Niyo. Namian ko. Di pa gini mo pag luto ni mo dani dili ni mo tubigan. Tubig sa iya. Mini na ako nakalit. Ara. O ba? Wala naman ito lang kung ano. Malhan. Ano? Balik ko na nila pag The next day. Tagka na itong tanan guys. Nandito ako kang Ate Mercy. Mga tidaw mi. Diri ko ka Ate Mercy kay hulaton ako si Kuan. Kana ang Ate Ritzy. Si Maya Mia. Nya si Utik po di ay. Kay dito ikunik niya kung Ti wala gini kap up to tinda. Wala ni kuan. Inkubasin po ti og dili na mag-send sa Google ti. Sa dili na pwede. Nga dili mo send jud na wala sa kuan ni ate. Maghuwat ko ni Utik. Hi guys, good morning, good morning. Dani may mga pimi guys. Mamahaw na lang ka, Joy.
Yan, Ti Mercy. Dani ko sa ilaha. Unya, mag-init ang tubig. Garo wala po ani atong tinain. Yan, charot. Kanila, Ti, may ato ikonti. Napami sudan guys o gahapon dani nga sudan ako nya wa man ko nagkaon gabi eh. Wa ko na ni hapon kay nagkaon ko gahapon mga alas 3 pa sa hapon. Nawan ako nagkaon pagkagabi kay napatay sudan. Kuan ni siya nga kuan ito. Di ako gipaksi. Ito, wala. Oh, ganan ko na ng ito, Ti. Lami sa bawon. Ganan ko sa bawon. Ilami ni pagka luto na ko. Pinauga. Kuan gid, Ti, wala na kayo kuan. Di na kainit no. Ito, Ti. Pila ang kilo sa ito? 100. Oh, bitaw mo ganun brato ni ito, no? Loti, ang open na ni Perme? Ay, close na ko. Di close. Nya mamahaw mi guys. Pangapi dala pamahaw. Pamaw, dala pangapi. Nakay tubig dani, Ti. Tubig nga pag inuman. Pang kuan niya mo. Oh, Tubig ko. Ayos na. na. Nay, ibaboy dana. Ni Pila ka buk baboy, Mama Olsen dana. isa. Dako na, no? Ako karon, Ti, gukod sa Bukod sa bahog. bahog. Mahal kayong bahog, tag 68. Mahal yun. Tulog ka bukla bakte. Ah. Nasa estudyante. May nita kurit ya dali ra. Dali ra mata. Mamahaw na kami guys. Hindi ba sino ni nakla Na-play. nag-play na na. Okay. Nag-init pa yung tubig kay. Bugnaw ng tubig. Mamahaw da imi og mga pi guys. Alalami lagi na ti ito. Lami na Ito kay. it. Tudlok magtagbo. Tabo na. Sa kaning duha ipadala nimo ti. Oh, kay May kidagan po dito mga nya makalakaw man pod mi. Aw, Madaot hindi ako na. hapon na mo. Oh, at tumig ko andre guys. Inuog sa mga yuan. Kapag lang daw sa man gatas rin mo or magkape pa ka. Magkape mo kape. Kani yung ganahan ko ning kapiti. Kana kay dami na kape. Ito yung nagatas kaya para. Meron mo. Laayon po kaon. Gamay na po kakaon po dyan kung kanang ako. Ikaw rada. Kung soroy-soroy dali. Di mo soroy-soroy. Talaga sa report ko. Naragunting mo. Nag-inom na ko ganihag kasi. Napin ko kung balik guys. Wala. Pamahaw pa. Ayun ti. Di mo lakawa man ka na mahaw na di ka wala pa. Kaya naghatod siya ni Luy-Luy. Ihatod na ah. Eskwela mga bata. Wala. Mo gani datong katong purkay ba ni Ate Ritzy. Nagkuha ba kog 2,000 kay ang uniform. Nya. Hindi mo na nabutangan mo. Ginoo ko mahal kay te. 1,370 up Uniform and sa? down. Sa Nilolay? grade 11, oh. Mahal yun. Amay na lang, basta nahuman na. Nangon ko ni Ate Ritzy te. Pakuha ako. Hindi mo gani mga bata nagngaw-ngaw na ilang amutan. Ikaw da? Kung ano mga bata nga amutan ni Miggy o ni Gerald. Ni ang kamigi 300. 300 kang Miggy sa homeroom piti. Sa homeroom project niya tang Gerald po 250. Dagko dagi dito da. Okay, kung ano nila mga TV, grills, may ilang project. Kanya lang. Amo ka lababo.
nagkuha na si Gerald kay ilang kuha na nangil na kay ang deadline ato ram kuan 15 July 15 ang sanaron unang magpadala ko sa mga bata guys. Ala sa buhol biya tiki wala kay wala Kay kay mawala. ang ilang amahan wa na nag drive Ano man? bot na buang na siguro nya di po wapoy di po gahatag sa mga bata manang pag makasundo ko padala gyud ko dayon sa mga bata kay luoy po kayo mga bata guys nga wala ay makuan dito Ana na si Papang gidi ay. Ali na bang? nasin ko nasin ko miloy Ali mamahaw ka ta na kape. dili kapihin mo papa try go Ito, dito kay Toro sa bahay ka to. Si Mama Using to ah. mamahaw dili guys may kinakasuroy ka dali kahapon may kaabot sa mga wala nagsuroy dali Ano dito mayroon ng kwarta. Ano ko? wa kay kwarta Na, Pira. may pang kwarta kay may tao hanggang sa kuha na duga po ni Alex. Alex 28 pa. kapihin mo Siguro na mo. maraw Di pagbutang nag-burn street eh oh. ha man ko butang Dito kasi ngayon lagi. mamahaw mi guys nasa inyo po ni Lloyd guys among igsoon nga gwapo Ano pa ito na eh. gahapon na ay soroy niya akong kwarta mamaura po di tsara akong ipalit karon nagkuhan ko kay magpalit kay hatag na ko sa inyo may soroy na po isda Oy, ulo ko na niti. Ay, ano siguro ko ni kwarta. maghihalag soroy kung may kwarta Pag panulog-sulog bitaw kung na yato maninta boss. Wa di ha. Unting kung na kwarta. Ano ba yung suroy? Pagkawa na siya kwarta na kasi nagsuroy. Yung ko, gapon, nagpalit kong isda, isa kilo, pero palit isda. Ihatag na ako din sa kuhan, kay naisuroy ka ron, no, palit mo para padala na ko sa inyo. May nagtunga. Na. Eh, para nung palit gapon. Yung pa na klaro ko sa lubong. Wa pa. Ay, nanawag na di eh. Ayo! Hmm. Mahaw. Mahaw. Nga, nga, nga. Isna! Mahaw nga nga. Nga, sorry. Ano guys, so, Namay, kuwan, bibo-bibo. Okay kayo. Sige, salamat alin ako. Mahaw sa ta. Ayan to ni Aldrin, guys. Diyo, nay. Kuan ko na. Eh, mo kuan Mama Using. Pagkaon na. Taon. Ako ang pang mga pa. Pag-asis ka na da. Ito, banta pa sa mga. Ano na? Ito. Ano? Ha? Mahaw. Busog pa mo nagkaumot ka mo kuwan. Undag na ito, nusudan. Wait. Pamang ko nagkaon gapon, pamahaw, ay panyapon. Pagmuha ko sa latos pa ko kay kung kuno isudan na to. Ano lumoy sa da? Nanawag ni suru. Ang tagulunso na. Kapinsin. Yata kinawala mo signal. Wala na signal. Iya signal ito mo nawala. Ang Wilson to karong may nag-ismistura. Huwag na lain nga saligan nga. Kamutabang dito da. Pag kuwan lagi ko adto na bata dito. Na dito. Pangapura ba sila? Pahina pa mi kadjut. Huwag pag siya na magkuhan nga. O niya, ato sa mga alauna na. Magluto. Mana Pero pa man sa kay nag-upload pa man to ah. Agbuhan daw irte. Oo. Si Richie mo yung pergitin ako na. mo? Nangapin ba yung ganina sa paan nga. Upat na siguro itong kung kaon to. Ba to? Ano to kung buhat Joyce? Huwag pa na magkuhan ko ng ilubong. Wala pa lagi sila kuan kay gikayon pa mga papel kung dili nila mahuman karon paghikay. Na sa bando na biya ugma. Bitaw. Ang kay ko ano ang kulbubong da asawa da.
Oo. Yung may Domingo. Na kung dili lagi mo magpaghikay, Lunes, hikayon pa nila, di Martes na yung malumong. Kay ugma. Nato pili na ugma. Sabado naman ugma, wala naman sa pisina ugma. Wala. Karon naman ang ilang hikay sa matil. Na kung di nila mahikay karon di dito bahaw sa Lunes. Lunes na. Dito na Martes lubong. Kaya paglubong alag ulit na bitso di. Ano nga pa mo na restro? Wala ni restro de. Picture ba mo Pag ni? lubong anang ulit na dito di subida ka ta di tulog pa tayo dito sa gabi. Papalusyo ba? Si Dodo Papang. Naingon siyang kululuso na i-recapin niya. Uy, naparya lagi na to ni ang papa sa una. Ano man? Pista to Siya ba nag-ingon nga, magkuan pa picture tatanan kay basin karo. Sunod tuig, di na kami kita. Tinuod yun. Ay, wala naman kamot sa pista otro. Ano? Ano yun ko? Hindi man katong picture kasi banso yung mga ingon. Ang kululusun kay papariya ba papang naong unsa papa. Gusto yung butang ninyo sa inyo i-frame ba? Kaya mamis kami. At mga tanaw-tanaw na mo. Pango. Adinin na niya. Yatag nanti Mercy ang isda. Unya nakapamahaw na ko. Unya magkuan pa mi. Magkuan na ang magpahina. Uy pang neng. Hina day mi. Kami ni Mother Earth. Gikan ko lang ti Mercy na mahaw. Ang ako ni Joy Vlog kay pahilam ni. Na. Unsa kay mga body puro ra mga silhig ang dala. Lawa. Puna ka. Kaya kung mag-uli pa ko sa balay, mag-ilis, ang Ginoo ko. Magpahina. Ha? Se? Ay, saan uda? Unsa naman yung pagkatulog ba lagi? Wa mo ko kabalo nga pahina? Ay kalimot ko ba? Ay balo nga, mao naman. Laog mag-uli ko man ka. Wa mo klase ay? Di mo nga klase karon. Lali ka magpahinot nanay kay gilang tan. Dali ka. Ay lang guys. Ito galak ko sa tao. Dito sa dali ra ang itan sa tuwang kanto. Bawir man. Ilang ka patuludan nilang. Nana kay Inday din si mama? Ay, wala pa nga nang di ba nagkuha man ka? Dapa sa ba to? Ay, isa na yung kukuha di ay? Nawala na ako sa atin ako sa kabutang. Tan. Kuha ka lugar. Nag-unahay ang sugo. Dami ko dito tangan. Sabay din papang yun. Ha? Medyo. Oh, ikaw pa ka. Dito sa upload ko. Baka nakabantay na mo nga.
Kuan ka nang kinsa na gamay. Unsa nga ay kanang taka sa una mo, taka ka rin gyapon. Kuan ito ang temporary na national ID na ako ba mo sa sirahan. Wala pa iyan. Ay, doy dia wa pa nagpatak, alis na sila matak. Wala pa nakabata.
Ulan tayo. Ay, tagulas unti. Ha? Ay, tagulas unti. Yan, sarap pa na. Gani. Okay, sabay pag maon ng bataan na. Kita ka naman kung ako. Ito yung papahingood. Ambot ka dito niya. Pagkatto mo? Oo, karo na, mahuman. Nauna na. Salim sa... Pahina. Pahina mi guys. Oh. Hay nagunang tiyan, narami CCTV isa. Bitaw oy. Nagpahina mi. Niyaban si Mother Earth kay naman siya apo. Prospero na siya. Snack, mga snack ta guys. Salamat. Naglayas naman si Mother Earth. Nauna, wala. Kasi wala naon. Nauni. Naparya ka tong... Nanghapon me. Na. Ako, hindi ko legit kay Wamre naon nga nagkaon kami duha. Ako gion sa tuto na lang isang kaon. Na. Ako dyan video to usahay kay kuan magturok taw kay magkuan dilig kasi. Bahay ba? Do ka video nako wa na kuan. Do ka uploadan yun to guys. Wala na him. Mga snack mo ang summer Snack ta guys. Na royal oh. Nagpabog na mo. Dini pa kung tambay-tambay mintas nakalaag. Abdala upload. Manakaw lang po sila. Di lang kung mag-ubante ka. Sabay. Mo kuan ba mo marusa murag mag-service sila. Pagka-problema ko kay mga loko pangasahi dito, ang pabalik ng mga bata pag lunes. Lulis, ano po, lisod. Ay mo papa ra mo to. Sa papang na lang. Nalamat po si papang. Balingon kay kwao na mo si kuya. Dili uy. Princess